Ang pagbiyahe ni Pablo padulong sa Roma. Gawa Kapitulo 27 versikulo 1 hanggang 12. Human sila makahukom nga palargahon kami padulong sa Italia, gitugyan nila si Pablo ug ang uban pang mga priso kang Hulyo. Kini si Hulyo kapitan sa mga sundalo nga Romanhon nga gitawag batalyon sa emperador. Unya, didto sa Cesarea may o sa kabarko nga gikan sa Adramyttium nga hapit na mularga padulong sa mga dungguanan sa probinsya sa Asia. Kadto mao ang among gisakyan. Miuban kanamo si Aristarchus nga taga Tesalonica, nga sakop sa probinsya sa Macedonia. Pagkasunod nga adlaw midunggo kami sa Sidon. Giatiman pag-ayo ni Julio si Pablo. Gitugutan niya si Pablo nga mobisita sa iyang mga higala didto aron matabangan siya sa iyang mga panginahanglan. Gikan sa Sidon milawig kami ug didto kami miagi sa pikas nga bahin sa isla sa Cyprus nga sa lipod sa hangin, tungod kay ang hangin pasugat man kanamo. Gitabok namo ang dagat nga atbang sa Cilicia ug Pamphylia ug midunggo kami sa Mira sa probinsya sa Lycia. Didto nakakita ang kapitan nga si Julio ug usa ka barko nga gikan sa Alexandria nga mularga paingon sa Italia, busa gipabalhin niya kami didto. Sulod sa pila ka adlaw hinay ang among paglawig, ug naglisod gayod kami hangtod nga nakaabot kami duol sa lungsod sa Cnidus. Tungod kay pasugat kanamo ang hangin dili kami makadiretso sa among padulngan. Busa din kami miagi sa pikas nga bahin sa isla sa Crete nga sa lipod sa hangin ug nakalabay kami duol sa Salmon. Na maibay lamang kami, apan naglisod gayod kami hangtod nga nakaabot kami sa lugar nga gitawag og maayong mga dungguanan. Kini duol sa lungsod sa Lasea. Nadugay kami didto hangtod nga naabtan kami sa panahon nga delikado na ang paglawig, kay milabay na ang adlaw sa pagpuasa. Busa miingon si Pablo sa among mga kauban, gibanabana ko nga delikado na kon mo diretso pakita, ug dili lamang ang mga karga ug ang barko ang mawala kon dili tingalig apil ang atong kinabuhi. Apan mas dako ug pagsalig ang kapitan sa mga sundalo sa gisulti sa kapitan ug sa tag-iya sa barko kaysa gipasidaan ni Pablo. Ug tungod kay ang dungguanan didto dili maayo nga taguanan sa panahon sa ting-unos, kadaghanan sa among mga kauban ni uyon nga mobiyahe sa tinguha nga basin pag makaabot kami sa Phoenice ug didto magdugay samtang ting-unos pa. Ang Phoenice o sa kadungguanan sa Crete nga adunay maayong taguanan kon ting-unos.